Hello mga ka-PABO! So for today's video, so di amin sa Maasin City for almost a month nga among gihuwat. So makakuha na dyan mo among prize sa PCSO worth 10,000 pesos. Sana all! So we are very grateful, thankful and blessed sa kind of opportunity nga gihatag sa PCSO hub namo. So kung sa itong gihuwat, go, tara na, let's go. Karon among atoon mo sakay mig tricycle kay wa mi katuod asag PCSO nga branch diri sa Maasin. Ato mis kuan kiya PCSO nga branch. Wala ka ba kiya? Sige dila mi mo sakay. Sige kuya. Dahil ang katod kuya day. Kapoy uy, labad agang ugi kapoy gadyo pus. Biyahe. Naglain ng bilat. Ang bugan day, naglain day. Kapoy uy. Hopefully makuha jud namo ang among prize karon kay naambot na lamang gadyon. Sayang among pamasahe og di namo makuha. My God, magwala gadyo ko. Charot. Ay nagong din kuha no. Okay ra. Sunog. Ha? Waling nagtagay. Sunog. Sunita man pangalig ko. Oh. Nga naman lagi ng gwapa ta kuya, masunog jud atong naong kuya. Ay okay. Pwede ko ta mga ra, video dai. Mga ra ta ba? Sana po ni. Asli ka kada po? One, two, three. Ito anak. One, two, three. Thank you. Ano kasi sa Ibutan lang for clean, one for. Okay, so thank you so Thank you, much. thank you, ha? Thank you so much, ma'am. Thank you. Thank you so much. You're welcome. Ayupin natin yung mga talented driver, you know? Thank you. Hey! Nakadapat kami sa among kuon, 10,000 pesos sa among prize sa vlog making contest. Oh my God! Wami nag-expect nga. Kuon, kanang makadawat mi kwarta. So ang amo is, kuan ra, kanilingaw-lingaw ra, ingan na. Try and try ra, pero parang katambag no is, why not to try, di ba? So kuan ka nang go with the flow ra tas atong life, and then kung unsa ang maabot na opportunity, grab that opportunity kay ang opportunity kuan na siya kanang munakra siya at once. Isa ta kuya karwatay panggasto. Family first at taoy. Maglistod ng mga gastos atong kaugalingon mag-uyan pa ta, my God. Ano ang tampag sa gusto mo sud og relationship no? Kung gusto mo musod og usa ka relasyon, dapat nga namoy kwarta daghan day. Di ba kuya? Asa mo nimo paggasto, asa mo maglaag, asa mo mag-honeymoon, asa mo magkuan. Oh, dahil magkadyo nang naay kwarta. So, ikaw og wa kay kwarta karong panahon na. So, adyo sa pag-uyab. Family first sa self-love is the best. Ay, okay. Diba? Kuya? O, sakto gingong kuya. Ni-approve tas kuya sa akong istorya. Labi na karon nga ang mga teenager arang kauwi kaadyo ang kadrama kaadyo nga ning wa man koy love life karong Valentine's Day. Oy, hapit na ba February 14 o gana ko kaayo. Ja, my God. Ito kaya. Shock man kuya, uy.
Nakadawat na siya kung 10,000. Proven and tested. Mag-shopping. Pwede ko eh. Hindi na lagi pa. Front and back. Later. Let's explore the beauty of Maasin City. Hala sa break daratas Maasin. Asin eh. Pamanamig kaon. Asin din. Yes, oo. Oh. Maasin na. Balik taglated guys. Yung mag-unaw mo. Metro shopping. Okay, let's go home. So gikan mi sa Maasin City, kapoy mi oy. So manguli na ta. Bye-bye. Ako'y tag-adjust sa bus ron. Ladies and gentlemen, Quezon Province. Okay, so mga kapabon, ang laaya man no, pa may mga passengers kami pa mangduha diri aso. So paso sa ta. Okay na to. May mga tao. So shout out the icon ni Bianca Villafane and Nico Imbay, and of course shout out to kasi mo itong usa, uy. Kasi itong usa, uy. Wala na, it's a prank! Nakalimot siya. Okay, so nakauli namin. Charot. Okay, so nakauli namin mga kapabo. So karon atong i-prank ang among kauban nga wala mi nakadawat sa among 10,000 gikan sa PCSO nga among prize of vlog making contest. Okay? It's a bad news. Promise. Nako, shoot me og kanang video. Dili, ingon si Sir lagi nga mag-video kuno ta kay arong kanang kuan, kay arong ipasa sa PCSO ba nga kanang. Igay ato ako kuno ingani wala ko makatawa wala ko basta kuan. Next week na naman kuno to balikon kay ipa kuan pa sa kuan sa usito ganan. Sa manager kay lain man dito nga number among nakuan day di man dito mauday. Hindi na business ang patawa man. Promise lang magaling nadugay mi kay amo pag i-process ang among ID ba, unya ang among email nga. Ato bang email nato si Dre. Diyan sa sir nga mag-video mo na-video man mi dito nga mag-video mo kung sa inyo ipambuhat for documentation sa kanang kuan nga wa mo nakadawat. Unya mo to nga mag-video pud ta kay arong makaibaw sila ba nga kuan kanang sa to ganang. Nakadawat rin yun. Oh, nakadawat na ang kuon sa Cebu nga. Kami na naman lagi wa. Pa, diyan mo sa sir, sige ato na naman paningkamutan karon nga. Kanang ko sa tawa karon nga week. Makatawa ka lagi sexy, guys. Makatawa ko yung now. Di dagi kapuy mo gud ni ba? Ang kapuy jud kay nag-fill up ta situs ka nang asa to dapit. Kay nigkuan sa cheque balin. Gagsa po nagdaduha mo, di siya nagdaduha siguro ka may kakuha. Balik ko naman, mutawag na po to na nga na sila number na mo. Kalahi malagi ang name sa katong among gitawagan og kato si John. Name sa inyo ito. Diba siguro pataka-taka pud ko na ko pindot. Inguntos kuya nga. Ilarang paningkamutan day, murag ingon ba yun? Tanggay S. Pastilan. Kila ko na sa dito. Kila ko na nga to. Nga to palmasbas. Dito sa kuwan. Unso at sunso. Yung wala. Ang naging kuwan. Video no. Para na-scam.
Anja. It's a prank! Agnaw pa. As usual, alam mo na. Surprise naman na to. Nito ko na naman sila, Day. Nito. Ang dati mo. Huwag mo to, success ang among prank. You didn't have to cut